Hi guys, masong adlaw ninyong tanan guys. Kami na pud ni Kinan kay Burato vlog. Sa guys karong adlaw na nagdigamos Gabriel og samna pa, bulang huy. Pinudto ka mati bugas. Bulang huy amo paniud turon guys kay nahurot nag-among kuan bugas. Patapang pud diri bahaw, pwede pa man po. Unsa na mi palit og bugas na to guys. Ngita pa tanang kuan, tanginabuhian. Ngita pa tang mamisu. Makapalit og bugas. Tao guys. Ito pa man sa ibagas na mga dato guys. Maray mang paniud to. Lamiun mang panitos lauriguan. Inanunan. Guys ya. Lami ni kaso ipares og inanunan guys. Bati pa. Bati arong natay paniud to. Bati gabs. Andam na yung kaldero guys. Laki arab sa kaldero. Daga may ragbulang huy. Lami tag may kamuti. Dana pa na kamuti pa. Hindi mo ito bigyan. Saksak. Ang saksak kay kamuti. Kira ka my dear. Sana all lami ag lang huy lami ara ba ni sumanon daki dengagan man naman guys ang angram po ni sumanon guys dengagan na naman nato lami ra ba na sinuban pa ha May lubi. lami ta sinuban guys ang ampay lubi sus yang Urot na bagyo. ha Urot sa bagyo. urot sa bagjo og lubi ang bagjo hapit kumbati boss. Atoy. Di ba katoy? Kimke, my loves. Bibi. Anong nang ginagawa mo dyan? Gawa. Sa videohan guys. Anong ginagawa mo dyan, mahal? Anong ginagawa mo dyan? Baba! Ay, sus, kinukumarsip. Abangan. Nalito na insa. Baba! Pagkaratan man kus dalagang kamay, guys. Baba! Ay, galaun. Baba! Baba. Taka ang nagbulang huy guys ya. Sana all. Mamay ka magsunog ka namang ikog na ng kadyo na. Sana ba na sisang kadu-du man na ng baga. Bata dyan guys, karon di magguwa. Delikadong magguwa na mo. Di bat, rabat dyan magguwa ng bulang huy. Nanglan dyan bata dyan, umubang ang bulang huy guys. Kaya rong agisang siga, mag-maintain. Di magguwa-guwa ba na delikado rabat na magguwa ng bulang huy. Bantay sa kunari. Ngang talin so guys dia, saging. Ang mandengagan ag saging, mo ni ka manggipalit tatus ubay wa na madengagan hinog naman naman may mga kilawon, kilawon. Lamay ngani bakan nga hilaw. Kami ino ni guys, kan naghilaw. Ang kanon kay lamun. Mao na malamay na bilin kay balik-balikan mang kim-kim dari kaon. Ari na bilin. Mandanin jo. Ganahan man ko nga ni kilaw guys. Saging. Bantay mo ko laras din ng abulang hoy. Dyan namin naligong batang badji. Pag nagtubig, ganaan sana ng tubig yung manang gawsikan. Nad, kusog na. Sa, pura pang day. Pang. Kusog yung tubig, oy. Dakot ang bayro ng dana, bi. Brush your teeth na la. Dali, brush your teeth. Guys, maligo na dyan. Brush your teeth na yung taon ang bading kamanting. Brush your teeth. Brush your teeth. Ay, shishino ko. Ang kana. Kamauna ng taon dito mag-brush your teeth, guys. Wow. Sige, malablig din ko man. Tara nga brush your teeth ha. Tubang ka ba? Tubang. Ay, shish. Ako. Sige, brush your teeth la. Ligo naman sa dara guys. Malablig na sa dara. Arong nagplanggana. Harang tiwas sa gligo. Kaya sa niliin na rin handi ng agulang huy. Gayon ka, bibi. Gayon nga, bibi. Wow, dako lang dyan si Jog guys. Naandaot na mga isang dahon sa init. Katong arang inita ka adjong dato ng pasagda na mo. Dahil mga dari ang ibalhin ka na may landong. Hindot na hidya. Puhon-puhon. Dato na hidya dito guys. Landong ma. Landong nga lagi. Nara ka kayo magsigakos bulang huy. Ligo na, ligo.
Ligo, ligo na, ligo, ligo, ligo. Father, Bakit? bakit masakit ang iyong dibdib? Ganito talaga aking nadaramam. Ganong, naan sa imong nadarama? Damdamin ko para sa'yo. Ko lang pakiusap. Di malaman ng puso ko sa'yo'y laging ganap. Damdamin ko'y Thomas para Elian, sa'yo. nagsige magkatawas, Inday. Nais kong magkakawan. Umiyak ang puso ko't sumisigaw. Da. Pati ang isip ko, damdamin ay umiiyaw. Tangi. Pagmamahal mo lang, tanging pag-asa. Ano Di ko maghubak man? kayang mabuhay kung lalayo ka. Ay, ma'am, sabi. Restless na yung idi boy. Tagmuang. Ano ba yung hilak naman? Para bang katawang Iliya to ah. Kim Kim! Kim! Nansan naman na? Bakit ka walang kibo? Kisa may mong gikantahan na. O kinsa? Adya ko nagkanta kayo mong muwan. Nagdurugo ba yung puso? Ako rin, luwi naman. Nadjeter ako. O Bisaya, magali mo. Nadjeter na. Dito ko ng jeter. Jeter ka ron. Ba sinasaktan ng puso ko? Bakit mo adyong umimik? Dati-rati may ngiti. Natutunaw sa Kim aking Kim dito guys. Ito na ligo. Nagpaligat-ligat man sa planggana. Pinababalot kahit anong sakit. Bakit mo ayong umimik? Tanaw lang magkuting ni mo. Idi boy, ikortaan na niya. Na 20 pesos o 5 pesos. Tanawa nanay, aray jais! Aris na! Di mo rin siya kwarta kalipay. Radyo pa na ganan man siya kung Aris. nakang kwarta. Aris naman, Aris. Aris. Naupaw naman lagi ka? Sabi lang pag maupaw ko kay bahala maupaw ko kay ingan niya pagkatao. Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay sa'yo, sinta? Bakit ko sinasabi na ko'y naiba? Dapat ng pag-ibig ko Berpor. ay hindi lang pag-ibig niya. Bag-o Salamat Sanilas. po sa Sanilas. Tiya, bago malagi ka smuggle. Sponsor na. Ha? Isa may nag-sponsor. Sa Pinalitan na mo kagalingan. gatagan ko dito sa kong taga, iyo Torneng, o si Ma'am Tining, at saka lalo po, sa lahat po na kwan at saka di joke Torneng? makalimutan. Handugan? Torneng, kuret, isa Ma'am Tining, kuret ba nga. At saka lalo po Papa sa ni Guan? Torneng, igagaw ni Tornong. di bitaw, seryoso bitaw ko, o sa tanan Bagong sa taga nilas taga. ka guys. Bisag inga na, Madoon inga dyan na na pa na. Ina umaligo. Madyo lang magnapa na unsa. Muli na mawa. Nilas bago Gidagaw niya. naman po. Di ang ganahan dito kanang bangan-bangar sa Butang ibangan aron di mawa. Das little tiil batikod. Muna huwa kasi. Buling na Ano ka nung ka? Lagi mo sa ilas ko nung katong ni kuwa to no. Ako nung ako na bilin. Ah, toy liyo kuro di ay nabilin. Ay mo bitaw, hindi lang minsan Kamu ni kamu kanta? lumuha. Kamo mangguko kay Bobo. Isayaw pod. Adyo nga na agaw mo na ito kabragan nga na mo. Nga na presyo. Adto sa pangawat og manok kay di boy kay wa jay lami no. Kasi may mga utuman. Di adto pangawat og manok pangwara katang inalangon sa mga Adyo kay pila ra bay binuang sa mga. Ka. Tinod man Pedro. Buling ka mong tere. Di ko. Ano man? Ang gustong uyab.
Coca-Cola body. Si iso na yung program, hindi ko kakulab. Ay, so ka, pre, kakulab ba di? Bahala sila lang kaugalingon. Kanas inday Florame mutsu. Dinas laki miss, sardinas laki. Kansa si inday tiray. Kansa batoy pangan. Sa imong kanta ni Tiri. Kanta is Tiri. Oh, parang Nana ba na kaliwa siya naman uyab, ako. Ha? Ano sa uyaw? Kaliwa man pag ko. Muna, Gaw, kinamura bisa nila. kansan gaw. Kinsa? Tere. Gaw. Kaya mo ba na? Magminjo ka. Labanan na yung tukso na sanso na sila sa pag-ibig. Adyo ko tulis kami dyan anak kay ako. Ate guwang na mga, ito bang minjo? Di na magminjo. Samok-samok. Adyo. Ano? Okay na, Ang buga ganahan. Ako parehubog man rin ko. Tag 70 edad kay arong na ako senior citizen. 5 ka mo, senior citizen. Adyo ko pa. Abroad ko na, te. Adyo ko pa sa ahong kinabuhi nga paminjoon ko nimo. Ako raluy. Ako Kung yun. naman na medyo di po na ayaw sa akin. Ayaw pa sa akin. Pag mayroon naman sila na ganyan umibig sa akin, ayaw ko naman. Kawawa talaga. Di dyan ka maminjo. Di na na-istan. Ako ay para sa iyo. Ako ay para sa kanya. Iisa talaga ang damdamin. Maupo ko lang kayo, hindi mo kahit kaya. Ha? Kahit kaya puro Sa kada Kim Kim? Wow, naglaba day Kim Kim guys. Di naglabag batang gamay. Kamao na day kaglaba di ay. Kumbati, lubagi. Kada, sabuni. Sabuni pud. Ansan na imong water. Na may bubbles. Sige dali na. Grabe ka. Kusuhi. Kusuhi imong na. Kusuhi na imong ipok. Kusuhi mazo. Shampoohin imong ipok. Kare na lamay mo shampoo bi di abi. Kare na lamay sa shampoo guys, pwede naman siguro ni. Di Sunsilk kay nahurot na mag-isang pang bibi nga shampoo. Paman mi nakakuha. Lagi mo. Kuha na tada to ila ati ha. Ati Jinit. Ati Jinit. Ninang. Pangan ng water. Sige na, ligo na la. Sablig na. Bibi ko. Hurot tayo mong tubig. Hurot ng tubig ko no. Tubig. Hurot ng tubig ma. Tubig. Ayaw, nag-abrihi kayo mausik. Sige na, kamaligo na ka. Hulot. Tilan. Nakailigo. Nah, mura butangi. Kailan ka pa magbabago? Kailan ka pa matututo? Ang lahat ilog sa dagat patungo. Lahat ay marating mo. Kay sarap ng buhay lalo. Saan ka pupunta? Sana all, pakarag-karag. Ito ang mga daga na. Diha bugtog ko sa asawa. Tara nga. Kay sarap ng umaga. karubog ka doon sa mong kantay nga na. Nari kantay nga na. Kung ika'y gising sa tanghaling tapat, lalo ikaw ay may makakain. Najinsing dito inyo. Ginseng. Problema'y tinatalikdan. Magpunya o ginseng. Mag-ina mag-jeans sa mga sa porma. Upad. Kikiog di ay. Aja, joke na bitaw. Sorry. Ada karipikas na po. Matiyo nga ka na martilyo ka na gamay. Nga dyan yung noon ko no. Wow. May noon. Oh, basta nila. Ang galing. Galing sumayaw. Galing gumalaw. Galing gumalaw. Karaga. Gumalaw. Ka. Galing gumalaw. May ginseng na. Sexy. Pinaka-cute. Yo, sexy yo. Ginseng? Pwede. Oh, ya, ginseng. Aja, aja, saya ngana boleh. Guna per laki. Lain coba. Kuya Wilbur. Kagwang kay di boy. Buhi agbay basta naas ini boy.
Insang vitamina, ginseng. Para raw ano ka? Para raon man ka. Iya, para lagi kuno. Bunga na pwede na bisa. Bunga na kamu. Labo aja wa batasan din bisa na. Aron pa. Guys, guys, amang kinilaw. Masarap pa, ujap. Kinilaw nga ujap, guys. Di arap pa magka-presko ka. Zun pa, si Gabriel Baligante. Aron na mi, tamis-tamis pa di ka ajo. Paris ang bulang huy. Kaya, may naman dyan, guys. Di, guys. Hala! Wow! Alam mo yan, bulang huy, uy. Kamuti sa kabog na. Kamuti isang buok. Sana all. Grabing nami ang bulang huy, guys. Ang taninjo. Saan na ba nang may kaldiros ang iba? Wala, taga. May bisita. Wala, guys. Ano na may iparis na rin, guys. Wow, sana all. Parisan na rin, guys, Ito taninjo, guys. Kaya mga paniyad to. Lami ka, adjo. Wow, lami adjo ka, usap, guys. Kaya tamis-tamis. Kaya, uy. Wow, lami ang manang imubi. Kamuti, manimo. Lami kayo. Dito. Wow. Wow, lami ka, adjo, guys, kaya. Ano, all. Lami ka, adjo. Wow. Sabi, uy. Na, guys, nga ni ujap na agi kilaw. Na. Yeah. Chili. Wala guys, ano ka nagsili ni limonsito. Wow, lami ang. Wala, may taho day. Wala, taho. Taho. Kantalin to guys. Taho, ma. Lami kayo. Sus. Guys. Nilaw. Kajo guys. Namin yun, manabi ka mo TV. Tanga mo. Bangay. Ano man yan? Mukha kamuti. Wow, kamuti. Ano bisa isara? Ang raman guys, isa raman kabuok. Ano ba? Ha, magalahan? May kajo. Nami na. Baru magtabang ko kasi insakto lang. Salaman. Wala. Tidak. Pucuk pa panda. Pucuk pa kay tiyan panda. Pucuk. Adidi pato. Nami di ay. Didi jatuh papa. Nami kajo guys na. Mian. Didi papa. Ni kayo. Mas ayo buhok. Kala yung paniod to guys, kalamiin. Ya. Ni kayo. Mas ayo buhok niya. Nice ko isang buhok, putdanan na ba na ito, day? Ang dapat ng putdan. Mas ayo buhok. Yung papawan. Nah. Ano? Mas ayo buhok. Nas. Ya. Niyan. Nice day, nice.